RMN Report. Napasara sa Cebu City Police Office kon CCPO ang pagtubag sa alarma sulod lang sa 3 hanggang sa 5 minutos. Din usa kini sa mga bag-o usab nga kamanduan ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Kagahapon adlaw atol sa ika-127 nga Independence Day, gipakita sa Cebu City Police Office pinagi usab silang direktor nga si Police Colonel Enrico Figueroa kung unsa kaandam ang kapulisan sa syudad sa Subo sa pagtubag sa alarma ug sa pagresponde sa bisan unsa nga insidente. Gihagit kagahapon adlaw sa mga sakop sa media ang operation unit sa CCPO ug usab ni Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza. Din kagahapon adlaw pinanguluhan usab sa presidente sa CFBJ kon Cebu Federation of Beat Journalists nga si Rajuman Arnold Bustamante nangita og lugar ang mga police reporter ug nagpurma og senaryo sa daan J. Panisa sa barangay Banilad ding syudad sa Subo, lugar nga layo sa sentro sa syudad. Kitawagan ang hotline sa Cebu City Police Office nga mao ang 0916-443-9961 ug ipahibaw ang City Tactical Operations Center kon CTOC nga dunay armado sa mga dapit. Ang CTOC ni dispatch kini dayon sa tanan nga mga unit nga na sa kalsada. Ang tanan nga lihok pagtubag kini sa alarma, yung live broadcast sa sa mga Facebook account sa mga reporter aron nga makita sa publiko ang kaandam sa kapulisan sa pagtubag sudlang sa 3 minutos ngadto na sa 5 minutos nga response time. Samtang gisudan usab kini sa mga mga unit sama sa Tactical Motorcycle Riding Unit kon TMRU ug sa mga sakop sa SWAT. Report gikan sa Cebu City Police Office kini sa Clint Lagtaco sa 93.9 IFM di kabugan sa maghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.